A day in the life, so sa ka ba na nga nangasawag na sige nagdahong nga magkalingkawa sa kalisud. The Kanding is back! Hey! Laing adlaw, laing video na sad! What a beautiful day! Ang inyong yayats is on the move again. Back on track na sad kay mirog medyo nakarikabi raman tagtulog. Una rin sa tanan, no, magpasalamat ay ko sa inyong mga malumong mga pagbati din ni sa amua. Salamat ka, ayu! Kanina ay panghitabo, ano, kay na ako'y kamita pa na kinipalit lagi ko portable nga ihianan. Kay kanilagi ako nga mo kay magsigig panghihi magabi, unya kay sakit man kay naiyang tahiin tawon. Maglisod siya backlight pa nung CR magabi, mo nang nipalit rapod miyan, kay para narapod siya bagong tapad-taparan na rinula ba. Dahil wala na lang ko naglangay, nihapit na lang ko og international grocery kay dool naman gud sa akong kamitapan. Dayon na po ko'y target nga paliton kay magluto na mapuntaan ni daghan na may gatas atong niluto. Samot nagdadungagan na raban ni atong custom isa ka buok panabangi. Gisaybitan na lang po dayon ako kimchi kay para at least man lang ba sa pagkaon mahimo tag upa. 어서오세요. Wow. Upa-upawan man tikadra noon. Dayon sa akong paglarga nakasunod ko og tartanillas palao ba. Yet nalibog ko nganong naabot na diri ilang ruta panabangi. Siyempre atong pinakatumo nga atong lakaw mangita tag unsay maayo diri sa talipap pa. Nangita kog priska bayot kay naghatag listahan ako nga amo nangitag tamban tuloy nya dayon asa man taon ko mangita anang itawon diri panabangi. Oh no. And 2 slices of swordfish. Kay wa man tay nakita balik tas tuna og swordfish kabalo naman gyud mo unsay maayong putahi ang bagay ani. Adobo or kari-kariyets, bagay ana. O kusnuton ko ng ngabil mo makaingon jud kag bagay og muhubag ng ngabil nimo. Sorry yet, isuggest ako basin de, pwede adobo. Kanusa man ka mo hilom. Bitaw ay atong putahe ron kay magsuto kill ta. Ay dili day ubi to kill yay kay di man day ta kasugba. Ubi to kill, ubin tula kilaw. Kanang style ni mo yet bagay, magsigir ka buot-buot. Watch and learn lagi ba dili kay magsigir ang mama. Simple lang kay ni sprinkle it with asin and pepper. Fire na din kay na sabay lunod na din sa pinakainit nga ubin. Dayon mintras gahulat nga maluto atong karne magandam na lang po dayon ta sa mga rikado sa atong tinula. May mangguning ingaan kay happy nating paniudto atong mga sakop diri atang na. Maura ba yun ni ang cravings ako nga amo ag buros pa siya. Unya dili lagi ko kalutuan kay bawal malagyan ng kinilaw para sa buros. Mo nang matuman na yun karong adlaw yang request ug mao nga ato ning tarugon pag-ayo aron matagbawan ilang mga simot kalame. Wow! Og syempre dili pwede mawala ng pasayan kung gusto kag mukirig inaghigop sa sabaw. Wow, wow, wow! Nakadungog mo ato nindot kay background music no murag dugay-dugay po ng tingugang mulanog ring dapita ba panabangi. Moapil naman og vlog ning custom number 3. Naabot na gyud sa part nga gilunod na nato ang isda, isabay na lapo dayon nato ang pasayan. Dayon ang teknik nga mura ra nimo siya pagkuratan aron ang lasa na niya sulit ba ay nagtukob nimo. Wow. Kay nahuman naman ta sa tula, balhin na sa taskilaw, murag dugay-dugay ra ba yun ni wabing kakaon ani oy. Mo na magila-ila sa miyan ni nagtukob later. Dayon hinahinayon nimo naghiwa ang tuna aron wala lang ginahinay na ako kay habol ang kutsilyo oy, panabangi. May pagilabay ni mo ng kutsilyo ni mo yets. Puwa pa kayo atong tuna no, murag gyud ta dulog dagat ani di ra ba? Dili ra ba halata nga frozen? Awa, gwantahan na dira kay ganahan magagamukha og isda. Maog yun na ma-miss na mo kanang mga pamalitonon nga puro labas ba? Diri ra yun na mo na-realize na harang lamia maray kay sa tuwa kanang pila ra ka minutos merkado na ba? Mo nang katong mga nay balak mo anhi diri Jumerica sulita ninyo ang Pilipinas. Kay naluto naman ang yubaw paspasan nato ni i-mix na nato ang kinilaw aron hinay-hinay na labod siya maluto sa suka. Kay wa man tay bahal kanarang suka nga puti pero ayaw kalimot sa limonsito kay mao man ay nakahatag og power kay og walay limonsito ayaw na lang pag kinilaw i-on-on na lang na. Kay niluspa naman na pasabot na luto na maong gadali-dali na lang og gutad-gutad sa yubabs. Kay murag pati ako gaboy subin murag gigutom na naunsa naman ni galaway naman ko sa akong kaugalingon para bangi. Murag nadaot na yun kayets. Mao na gyud ni sa kadugay natong niyaw-yaw na human ra gyud. Paksit bilbil na sad. Og dili na nato lang ngayon ang kimchi. Kinilaw, kinoben dili sinugba kay gioben man plus kimchi. Oh no! Then unsa ba may langayan? 1, 2, 3. Kalame! Napo ding sa ka-custom dayon dili pud palupig panabangi. Tirador por biyani sa kimchi. Unsa pa, asa pa man rin ang maliwat yets kundi si Muha. Second round ay. Taka ano? Palaman. Basta kay maura to, kasigi rin kitag hamal rin dapita no, hinaot, nalingaw na mo. Ug ayaw ba mo kalimot og ampo, syempre amping pod kanunay. Maura to, out. Oh no!